What's up mga migs? Nanatakaroon na rin sa may ABS-CBN station o gikan lang ta nag-watch og Anna the movie. Kanibang Anna, mo ba ni siya ang female version ni John Wick? Nakita na ba mo John Wick nga action movie? Siyempre si Keanu Reeves man to. Pero karon naay usa ka promising model nga murag big break ni niya karon sa movie nga Anna. Oh, isang Russian nga kumbaga murag femme fatale. 'Di ba kanang Femme Fatale kung giingon pa sa mga Bisaya. So medyo female siya nga antagonist ay protagonist di ay nga mao ang bida, di ba? So protagonist gani, di ba? Protagonist bida. Sakto ko dili. Anyways, ang akong rating karon taod-taod. Ang ako lang mastorya ani nga film is that very promising ang karakter og ang nagdala nga si Sasha Luss. Mura siya musunod sa yapak bitaw ni Mila Jovovich katong sa Resident Evil bitaw, kana siya nga babae. And Fifth Element pud si Mila Jovovich, which is mo ang director sa Fifth Element, mao pud ang director ani nga salida. Back to Sasha Luss. Siya isa ka ballet dancer before siya nahimong model, and karon na siya sa acting. So, sa ako lang naibawan kani si Sasha kay nagtuon gyud siya og mga kuan kanang mga arms og mga pusil-pusil og mga away-away. So, expect ka nga action ni. Pero kung atong i-rate lang lugar siya, katunga ra siya nga action sa John Wick. Okay? Sa John Wick magkuba-kuba mo ka. Pero kanina gyapon siya mga nga mga moment nga matingala gyapon ka. Pero dili kaayo siya John Wick kay naa siya gidugang. Kumbaga half siya sa action sa John Wick pero naapod siya yung mga espionage kanang mga kuan ba kanang mga pautukay ba. Kinsa ang kinsa user, no? Kinsa nagamit ni kinsa, someone is using someone, somebody is using somebody nga kanabitang they are playing the game of espionage kanang KGB versus CIA. Nagya pa yung mga terrorist, nagya pa yung mga mafia ingana, pero part lang sila. CIA guni og KGB. In a way, medyo pautukay yun ni. So, i-prepare lang inyong self na this has a clever plot. So, si Luc Besson, ang director ani, medyo may bawaan ni mo ang iyang style sa direction is kaning sa Fifth Element, sa Valerian, and si Sasha Luss nga bida ani naa na siya sa Valerian. Kung makita na ninyo dito, murag princess siya, murag siya og queen dito. So balikon to ninyo tanaw kung gusto mo tanaw ato. But ang akong rating ani nga film is murag kuan, I think 9.5. Okay. Kung ang John Wick kay 10, kani 9.5. Murag gamay na lang gyud kaayo. Galing lang. This is a feminist film which means bida gyud ang mga babae ani. So nice kani siya tanawon with kanang mga friends ninyo nga very empowered nga babae, katong mga strong women, kani sila ganahan sila ni nga film. Kung ikaw na siya, I recommend this film to you. So 9.5 dili para sa mga bata. So ayo dadain yung mga kids ani. Of course, ang mga lalaki ganahan sa action o ganahan pud ang lalaki sa mga you know na. And siguro ang ako lang maingon is i-prepare lang gyud inyong self anang mga kanang mga
this movie will keep you thinking until the end. And nice kayo iyang plot, bitaw ang iyang script writing kay dili siya usual. I-reveal niya ang mga twists but in a different way. So ako lang nang maingon sa inyo na a different way niya nga ma-reveal ang mga mood adi ay usay makurat ka pero makaingon din ka nga okay maragi nga na. Sige, that's it lang mga migs, kaya tanaw na mo kay showing na ang ana. So kung ganahan mo mga movie reviews, danhilang mo sa akong channel, please subscribe daan para ma-notified mo sa mga new videos nako in the future. Bye!